Ang kalinaw maanaon ta rin nga balay ug sa tanang nagapuyo dinhi sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Kita karon nagakatigom aron himuon ang pagbalaan nini nga balay ang natol nining panahon sa kabanhawan sa atong Ginoong Jesucristo. Kini nga puloy-anan ug ang tanan nga nagapuyo dinhi makasinati sa gahom ug kabag-uhan diha sa Dios, mahinginlan ang dautan ug mapatunhay ang grasya ug presensya sa Dios. Dungan atong gitukon ang Salmo 114 samtang atong himuon ang pagbindita sa tibuok nga panimbalan. Kitang tanan, haleluya. Ang Ginoo na banhaw, maadto kita siya kung sibawon, haleluya. Sa paggawas sa katawan sa Israel, gikan sa Ehipto, sa pagbiyak ng mga iwat ng ako, niyato nga yuta ang maghuda na imong bala sa katawan sa Ginoo, o ang kaay na iya gayon. Haleluya, Ginoo na banhaw. Maadto kita siya kung sibawon, haleluya. Ang dagat na pagkamitan-aw ang sibo, ibonong pagkagayay, nagsulok siya ang mga bukid daw ng langit, o ang mga bundok sa mga pinakagayay. Haleluya, ang Ginoo na banhaw. Maadto kita og siya kung sibawon, haleluya. Nganong sibog ka man, ang dagat ug ikaw hordala, nganong ibong ka man ang pagkagayay. Mga bukid nganong nagsulok sa mga kamay, mga haleluya, ang Ginoo na banhaw. Maadto kita og siya kung sibawon, haleluya. Puro kuyuta ubangan sa Ginoo at ubangan sa Dios ni Jacob, na naghimo sa dagkong bato nga malibaw sa tubig, o sa mga pangpang nga bato nga matubudan nga dayday. Himaya sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, sama sa inyong karon ug sa kahangturan. Amen. Haleluya, ang Ginoo na banhaw. Maadto kita og siya atong sibawon, haleluya.